amiga, lain na pratong sa tapikan mga amigo amiga amaw. Lain tang tapik dito balik-balik mga amigo amiga. Ospo na ko mga amigo amiga, nagpost ko paglas mga amigo amiga nga online selling ng mga amigo amiga. Katong wak update. Ha? Katong wala makailan ako na ko mga amigo amiga pag last video nagbuhat ko. Ako di si bad boy. Ha? Ako si bad boy. Kung nagunahon na mo si Ilisog, anak na yung Ilisog, tulo kamot nga kulain ako mga amigo-amiga, 5 fingers na. Nanaaw, 5 fingers na. Anong 5 fingers mo? Now, 1, 2, 3, 4, 5. 5 fingers na. Utok ba utok? May duha na 5 fingers. Kaya na, ipak no na, pilatanan. Nanaa ako no, 5 fingers pilatanan. Utok ba utok mga amigo. Karon mga amigo-amiga, lain-lain na po mga online selling atong tapikan. Ha? Tindera, manid kung may nakabantay kay kuyaw kung. So kani mga amigong amiga nga tipuan mga amigong amiga nga grabe kay mga pagka-online selling mga amigong amiga bugo pa kayo mo dagbaligya nga overprice pa kayo mga amigong amiga. Ani ang istorya. Mamit lang ng tama na kaya sa isipan at huwag kal. Sir, nakoy baligya ano mo sir? Alcohol sir, tag 500 ml ni sir. 500 pro presyo ni sir. 50% off, 100%. Wag tanggaw ka sa kaluwasan sir. Ati ng virus karon. Uso na pag virus sir. Nindot yung palita sir. Oo mo ba? Sige, 500. Palit ang gatay bugo. Bugo mo na huna ba? Tanaw ako na ako na 500 email ba na? Na ako no. Ayaw. Ikaduha mga amigo-amiga. Kanina po daw mga online seller mga maligya ay mga amigo-amiga nga. Nga perting bugo gigamit na gani. Nabanhalin pag yun. Bugo lagi. Ani ang istorya mga amigo-amiga. Kung lamisa sa area, way makatug. Sir, ako'y baligyan ng sando sir. Sando sir. Paratura sir. Brand new pa ni sir. Napo pa ni kagamit ako sir. Oo mo ba? Sige. Nulay og Kani katulong mga amigo-amiga kani pagkabaligya mga amigo-amigo nga ay pagkapiro mga amigo-amiga ng aning istorya. tugay sige ginambugo pag. Sir, nako'y baligya mo ni mo iPhone 6 sir. iPhone 6 na sir, original na sir. Daghang ka maduwa ni sir, daghang ka mapalit. Daghang ka kuan bisag mga Facebook, mga YouTube, ay lang sir. Mo ba? Nagpila 6K sir, 6K sir. 3K may naan ako diri. Ano ang istorya ba? Grabe, hangyo ba? Ani nga, murag datuwa lang kagbaligya nga. 3K ra, okay na mo, 3K ra ang palito ni. Pataya po na 3K sir, 6K ang baligya sir, lugi. Katunga man sila sir, binuang mo sa nimo sir. Sibli, hatag mo, 2K lang, hatag mo, okay ra ni mo. Tayo po na 2K, 1K lang para pang suyop na ko. Mga amigo-amiga, kung nakalimot mo mga amigo-amiga, gitira ako mga itong mga uyab mga amigo na napod ko nabantayan mga amigo, galagot ko mga amigo-amigo, galagot ko ni mga kapuspos ng uyab mga amigo-amiga. Napay gingon-ingon nga, kung makakita ko sa akong crush mga amigo, kita ko siyang crush kay grabing pitik siyang kasing-kasing. Way pili ni mga amigong laki babae ni mga amigo-amiga. Watay pili tayo mga amigo. So tiyaan tayo mga amigo. Kung mapitik mo kasing-kasing, di na assign nga in love ka. It because buhi ka mga amigo-amiga. Utok ba? Asa utok?